Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast malabay man sa gamahan ng teknolohiya sa internet, sa social media o gusab sa uban nga mga pamaagi nga maabot niini nga programaha. Bueno, ako nga dako nga pagtahod sa itong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of 70 Adventist Church, ilalom sa padumala sa atong pinangga nga presidente, executive secretary o treasurer, o tanan mga directors niini, o tanan usab nga mga administrators sa tibok nga Mindanao, kutob sa maabot sa nakailain nga Hope Channels sa tibok nga Mindanao. Bueno, dili ako matagsatag sa ang Hope Channels for tungod kay perting dagana na sa atong Hope Channels, no? O ato gikalipay nga Ginoo nagpanalangin sa matag usa ka nato. Bino magamputa. Dagan salamat o Dios sa imong pakiguban, dagan salamat sa imong gugmag panalangin, dagan salamat sa mga butang nga amo na angkon gikan kanimo. Among gikalipay ang pakigkuyog diha kanimo niini nga bulawanon nga adlaw. Ipadala imong balang espiritu nga maggiya, magtudlo, magpasabot kanamo gikan sa kamatuoran. Among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Bueno, niya na sab dinhi ang atong mga suki, no? Nga nagsunod di atong programa ni adini si Harold Kim Bermudez o Dani, na adini si Narbasa Venus, na adini si Agripeno Mancera, na adini si Gold Chloe Augusto Padhasian, o niya na sab dinhi si W. Wright Alas Marinas Fabro, o niya sab dinhi si Robic Balyarta Japay, o si Gold Chloe Augusto Padhasian. Maayong hapon, Pastor Chris. O uban usab ni Lang Mahal, God bless Pastor, always listening here in Dubai. Niya sabi ni si Marcos Antonio Sam, maayong hapon nimo diya sir, no? Labi na sa imong mga kauban diha karon sa Dole Super, no? Nga diin ikaw na assign. Niya sabi ni si Nunwe Florence Hills, mayong hapon o sa tanan nagsunod nining maong programa Pangutana Pastor. Okay? So, bueno, ayaw mo kalimot mga pinangga, naabi ay mga numero nga nasa taas nga inyong makaplagan. Kung globe ka, labi na din sa Cagayan de Oro City, lusog ang atong globe diri, 0916-278-9921. O baka kung smart ka, kusog atong smart sa Butuan, sa Visayas usab, 0929-344-1777. Usbon ko, alang sa Globe, 0916-278-9921 o 0929-344-1777. Okay? Kaya mas maayo nga manawag mo aron maklarify o maka-follow up ka mo sa inyong mga pangutana mahitungod sa inyong nalibgan sa pagtulunan sa 7th-day Adventist ug atong nga ginabalik-balik ug atong tagaan og garantiya nga ang tanan nga mga pagtulunan sa 7th-day Adventist mapamatud-an sa balaan nga kasulatan. Walay usa diha nga pagtulunan sa 7th-day Adventist nga dili gikan sa balaang kasulatan. Kay alang sa 7th-day Adventist walay lain nga basihanan sa kamatuoran kung magpamatuod kita dinhi lamang sa balaan nga kasulatan. Bueno, dagan salamat yan ni adinhi, no? Si Eugene Rialda. Siya na siya pangutana dinhi nga matupan niya dinhi sa una kung makalapas sa adlaw kay ato na ning tubagtong yagi, no? Sorry, dirita sa gipadala gyapon sa Facebook, Pastor, mangutana ko nimo ba kung dautan ba ang athletic competition based on the writings of Ellen White, no? Actually, igsoon nga niya ato ni siyang ipasabot pag-ayo kay basig ma-miss ninyo ang ubang mga area. Naay mga negative side niini o aduna sa mga positive side niini. Kung mo yung kag-writings Mrs. White, yes, nagisgot si Mrs. White about sa pipila ka mga sports nga ginahimo sa iyang kapanahunan such as football, boxing, ug uwan pa. Unya, adunay mga prinsipyo nga gihatag si Ellen White mahitungod niini. Number 1, dinhi sa Adventist Home, page 500, ingon siya, the games that occupy so much of his time are diverting the mind from study. Okay? They are not helping to prepare the youth for practical, earnest work in life. Their influence does not tend toward refinement, generosity, or real manliness. So, ano na siya gikuan nga, wala man siya mingon nga ang tanan sports, iya siyawa,
ang tanan sports iya sa dautan wa siya magsgot niya na mga pinangga. Naa say mga prinsipyo nga gisgutan dinhi nga kung aduna kunoy dula nga mo-occupy so much of his time, kanang word nga so much of his time. Kana bang naapektuhan na ang imong ubang aspeto sa kinabuhi ba? Kabalo beta nga adunay 4 dimensions of life. Kini gitawag natog physical, mental, social ug spiritual. Ug dapat balansi ang imo nga paghimo ni ana. Dili ingon nga puro na lang ta physical or sports, unya ato na neglect ang gitawag nga social nga bahin or ang mental nga bahin o ang gitawag nato og spiritual nga bahin. Kung ikaw usasad ka tawo nga bright kayo, wa gi kay laing ginahuna bisag wala pa kay sports, pero ang imong nahuna naapirmi sa pagtuon na neglect na nimo ang imo nga physical nga area, na neglect na nimo ang imong social nga area, wa gyapon na siya mahimo. Mo nang ingon si Ellen White nga the games that occupy so much of his time are diverting the mind from study, no? So nasa usa ka prinsipyo nga gihatag dire sa Spirit of Prophecy, ingon sa dinhi sa Medical Ministry page 48, it is Satan's work to excite pride and ambition, selfishness and love for supremacy. So kana bitang makanay mga dula igsuon ngay na may mga tawo nga dili sports, no? Nay mga tawo nga ang iyang nga objective kinahanglan mo excel siya, to the extent nga wa siya kabantay nga ang iyang mga amigo iyan ang nalakangan. Yan, ingon siya dinhi, it is Satan's work to excite pride. Kabantay mo say nga adunay mga federation, association nga ang ilang hunahuna didto daan sa ilang simbahan, gi-instructan na sila nga kinahanglan mauli mo anay premyo ha. Kinahanglan mauli mo diha nga nag-champion ta ha. So nasa hunahuna sa batan-on nga kinahanglan ilag yung daogon ang dula. Unya to the extent nga na-excite ang gitawag natog pride. Remember ang sports igsuon dili na sa pagpadako sa ato nga pride, no? Unya selfishness, love for supremacy. Daghan sige tag kabiktima ani sa mga dula mao bitaw nga atong gihangyo ang tanan mga church or church board nga before mo mapadala sa inyong mga player, i-orient ninyo daan ang inyong player. Nga diin ayaw sila i-orient nga kinahanglan makadaog sila, kinahanglan mauli gid sila og naay premyo. I-orient sila nga kini siya sports lang. Kini siya usa ka gitawag og pagpadako sa atong relasyon ingon nga mga Adventista. Pag-exercise atong social nga bahin. Kay kung imo silang i-orient nga dula nga kinahanglan mo daog, diyan ang problema. Mabitaw nga dunay bang masimbahan nga nanay mga guidelines nga gibutan, kinahanglan ang ipadala katong sigig simba, kinahanglan katong ipadala uban pa ang gisgutan diha. Unya ni violate bisan pa nang hire pa man gani sa uban nga wala nagasimba, ang uban ambot ang asa nila gipanguha, ang naitabo magubot pag-abot dito sa area sa dulaanan. So muningon-ingon si Ellen White nga it is Satan's work to excite pride and ambition, selfishness and love for supremacy. Magkita usay sa Mountain View College kinahanglan kita dinhi nga conference budaoga pildihon ta na nga mission, dili na siya maayo igsoon. Na isa dinhi nga gingon usab dinhi ni sa Spirit of Prophecy nga gisulat sa Signs of the Times June 29, 1882. The young naturally desire activity, and if they find no legitimate scope for their pent-up energies after the confinement of the schoolroom, they become restless and impatient of control, and thus are led to engage in the rude, unmanly sports that disgrace so many schools and colleges, and even to plunge into sins of actual dissipation. Mao na nga ang rason sa Seventh-day Adventist, wala kita participar sa gitawag og inter-school, no? Dula colleges sa laing college, universities sa laing universities, unya wala kita ga bansay niya na igsoon kay ang ato manggiampingan igsoon nga dili mo excite ang pride, dili na excite ang gitawag natong kaning mga selfishness of love for supremacy, love of pleasure, unya unmanly sports. Pero ang sports maayo na ay positive usab nga side sa gitawag natong sports. Gani ang Spirit of Prophecy nagisgot ini. Adventist Home page 499 nagingon, I do not condemn the simple exercise of playing ball,
but this, even in its simplicity, may be overdone. Ang sa gingon ni sa spiritual prophecy, I do not condemn the simple exercise of playing ball. Any ball games, volleyball, basketball, o guban pa, as long na gitawag nato ba nga nagpaugnat lang ta sa kusog, nagpadako ta sa atong relasyon sa ato nga mga kauban usab. Sa atong working policy igsoon sa 1995 ni siya, I don't know kung aduna ba'y bag-o nga policy nini. Sa page 241 na ingon, the Seventh-day Adventist Church is opposed to inter-school league play, commonly known as varsity athletics in its educational system. So kung maghisgot ta sa educational system igsoon sa Seventh-day Adventist Church, gina-discourage ang inter-school league play. So kibali, pwede makadulag basketball within that area sa usa ka school o volleyball, pero wala kita nag-encourage nga ang usa ka eskwelahan din sa Cagayan de Oro City mubangga sa eskwelahan dito sa Cebu City, mubangga sa eskwelahan dito sa Manila, wasa man nga mga area. So morning ingon din, the Seventh-day Adventist Church is opposed to inter-school league play. Dili tungod kay niagi kani siya og mga panatiko o legalista, kundili ginalikayan igsoon nga kato atong gipangbasa ganina nga gitawag mo divert sa atong unahuna, mo excite sa atong pride, selfishness. Gani kung imong unahuna gani wala pa ta nag-varsity ha, wala pa ta nagdula sa lain-laing lugar. Pag abot niya na usay magkaaway pa diya sa fellowship o sa association o mismo pa sa gitawag nato og federation. Sa mao gyapon nga libro sa Adventist Home page 132 na ingon, give some of your leisure hours to your children. Associate with them in their work and in their sports, and win their confidence, cultivate their friendship. Kung sa igsoon, kuhanin mo siya, associate with them. Association naman ni ato, dula-dula, inabigo, pagpaugnat sa kusog, padako sa relasyon. Unya, atong gayran mo cultivate og friendship, no? Mo na nga friendship games o guban pa dinhi sa ato sa gani sa atong union. Dinhi sa tennis court nato, daghang ka bisita diri mga dili mga Adventist, ang uban mga judge, ang uban mga nasa man kalilain nga mga departamento sa gobyerno. Kay ngano ato is friendship game man siya. Now, adunay mga gitawag natog ideal sports igsoon. Mayong kag ideal sports mo ni ang dapat mahitabo. Ekspektasyon, no? Sa basketball ba, sa volleyball. Number one, it is gitawag natog wholesome physical activities. Mayong kag wholesome igsoon, meaning to say, nagbaton yun ka og ethical, no? Nagbaton ka og gitawag og di nimo gamiton og emotional nga diin ma-emotion ta dula kay gusto kita mo daog. Undili kinahanglan adunay gitawag natog develop proper Christian values sa ato nga pagdula, no? O adunay ti gitawag og development of sound athletic policies. Develop strong Christian sports program would be more beneficial than the disjointed effort that now exists. No? Unya aduna ta gitawag sports programs at SDA need the support of Adventist Church. Kinahanglan na diha ang ato mga kadagkuan, ang ato nga mga elder, guban pa nga din mo tampo usab ta sa gitawag nato og sports. Aduna uban mingon nga pastor, that is competition. Volleyball competition, basketball competition. Igsoon dili tanan competition nga gitawag nato og gidili. Actually, sugin lang ko kamo daghang klase nga gitawag natog competition. Nagitawag og literature competition, nagitawag og political competition, nagitawag natog sports competition, nagitawag natog academic competition, daghang klase nga mga competition, napay religious competition igsoon. Gani sugin lang ko kamo. Sukan pa kaniadtong hantod karon, adunay competition na hitabo. Survival of the fittest. Tanawang mga mananap, galumba na sila pangita og pagkaon. Tanawa ang mga tao, mismo pa sulod sa pamilya. Ang atong mga kabataan, unaware kita nga gakumpit ang atong mga anak. Ang anak gusto mo kumpit nga kinsay makakuha sa atensyon sa mama, kinsay makakuha sa atensyon sa papa, kinsay makapabuklad sa bulsa ni papa, o guban pa, gakumpit ang mga gitawag natog mga kabataan. So sa ato pa, ato nagikinabuhi sa matag adlaw nato. But then, kinahanglan lang adunay gitawag nga guidelines sa matag usa nini. Nay gitawag natog unhealthy competition igsoon. Sa unhealthy competition,
encourages the view of reward and punishment. Mo nay unhealthy kana bitong sige kinahanglan makadaog mo first prize, no? Kung mapilde gini mo ay na lang mo uli sa balay, no? So atong gi-discourage kana nga mga area. O unhealthy competition, the demoralizing nature of loss, no? Na ay mga tao igsuon nga di naman gani gusto nga mo kanang mapildi unya masuko unya ang uban gani magdulog basketball tan-aw nilang malupigan na ilan na lang iawayon aron maundang ang basketball aron way madeklarar nga gitawag nato og kinsay ni daog kinsay napildi. Unya winning builds up ego and encourages antisocial behavior. May kag antisocial behavior igsoon ilabi na sa uban nga usay kaning basketball kay physical man ni siya, mabanggaan lang gamay, mabilin ang siko, masikan, o baka intentional nga foul, o guban pa, mo na dili gitaw nato nga mga gitawag unhealthy competition. Sa unhealthy competition, increases stress and lower performance levels. So, imo makita niyo nga, tanaw ni mo mga player gusto na taas na bang expectation ang church nga kinahanglan mo, ulit nga makadaog, so adunay stress level nga makita nining mga tawhana. O nga, lead children to envy winners and dismiss loser. So, muna nga kinahanglan bantayan nato na i-orient nato atong mga batanon sa pagdula, labi na nga dula ang Congress. Kung aduna na may dula diha sa Congress igsuon, hangyo nato sa tanan nga mga church nga i-orient ang atong mga player nga sports lang. Aya pagunahuna nga adunay mudaog nga din mapildi sila dili maayo paminaw igsuon, no? Now, nagingon din higsuon kay usahay makahatag og competition kani mingo bitawg have big rewards for winners, no? Kini magong mga reward system igsuon mo magdala usahan og contributing factors nganong adunay dili panagkasabot sa pagdula sa pagbasketball. Embarrass, humiliate or punish losing, no? Unya aduna na gitawag natong color wars, kini sila mga yellow ni sila, kini sila mga blue guban pa. So, ingana nga mga punto igsoon, kinahanglan adunay healthy competition o kanay atong i-promote sa atong mga schools, no? For example, unsa maning healthy competition? The promotion of sportsmanship and teamwork. So sa dula igsoon, mo develop ang batanon na og sportsmanship o teamwork. Kaya naman naamoy set play, naamoy mga plano, ga-develop ang bata, ga-learn ang bata. Dili kay mo learn ta og hatred sa ato kadula. Dili kay gusto na ta nga ato silang i-overpower. Sa healthy competition, gitawag na to build self-concept concept and prepares children for life. Napay gingon diha helps people to learn strengths and set goals. Teaches discipline and self-motivation, reduces anxiety and depression na ma-release magud sa bata, labi na especially mga bata igsoon nga athletic kaya sila ang dili kapuyon ng mga bata. So kinahanglan ma-exhausted na ang ilang energy, at least kinahanglan balance sa physical, mental og gitawag nato og spiritual igsoon. Gani kung imong tanawon ang Bible na mga kanang itaw diha nga gitawag og dumalagan kamo sa usa ka dula ug ang tanan mandaog. So sa ato pa win-win ang dating niya na mga pinangga. So ingana lang nga mga punto ang ato i-share mahitungod ni ana nga mga area, mga pinangga. Bueno, kung aduna mo yung mga pangutana, tawag mo, no? Aron tagaan nato og pagtagad kana nga mga gitawag nato area. Okay? Niya dinhi si Brother Jandy Dago, atong mga sparring partner igsoon, no? Anyway, nasa dinhi si Lito Asperen ug niya usab dinhi ang ato nga amot kinsay na adi sa sulod mga dili na ko matagsa-tagsa pero nagpasalamat nga diin naa sila kanunay sa ato. Naa dinhi si Gold Chloe Augusto Padasian, naa dinhi si Christian Philip C. Anter. Mayong hapon Pastor Chris. Naa dinhi si Bravo 29 watching from Malang, North Cotabato. Okay? Naa dinhi si Jubal Lasarte. Nasab dinhi si Doc Marlene Manungay. Okay, good paying pastor. Si Eugene Enoch Martinez, praise God. Si gitawag nato og na si Pastor Kabil, no? May ngapon nimo diha Pastor Kabil. Ang ato nga mga suod nga mga higala diha sa CMAM, no? Gamingaw na ta sa CMAM tungod kay bag-o man nabahin ang North Central Mindanao Conference ug adunay bag-o nga mission nga natukod mao ang Central Mindanao Adventist
mission nga naakaron dinhi sa Bukidnon nga gipatunguluhan usab ni Pastor Jerry Patalinghog og sa ato usab nga executive secretary og sa ato usab nga treasurer. Bueno, 5 minutes ang nabilin sa ato nga first portion. So adto na patay panahon, so maayong hapon nimo diha Pastor Kabil uban ni Pastor Visto og sa atong mga kauban diha. Niya dinhi si Ate Cherry pangutana, Pastor, maayong hapon sa tanan udto pa man gud diri as lang ko, Pastor, nga dako ba nga sala ang paglapas sa adlong igpapahulay tungod aning trabaho nga Biyernes man ang ako rest day pero usahay, Pastor, Sabado, pero sa adlaw nga Sabado naara ko sa kwarto minaw sa imuha og mga awit sa himaya. Please tubaga, Pastor, kung unsa maayo himuon. Daghan salamat og God bless. Igsoon, daghan salamat, no? Bisan pa man nga aduna ka sa sitwasyon nga lisod nga mga area, pero duna gyapon kay handom sa pagsimba sa Ginoo. Bisag wala tay simbahan di sa amot asa ka, wala man ko wala mo nabutang nga asa ka diri. Basta udto pa ka diha. Tingali akong gi-presume nga naa ka sa Middle East igsoon. So pagampo lang kay pangita ang sakto nga dalan nga ihatag sa Ginoo sa imuha. Kay kung aduna may mga sitwasyon nga sama sa imong gisugtan karon, nagtuo man ko nga ang Ginoo mo mohatag og dalan sa mga solusyon nga imong gihatag. Pero mahitungod sa adlaw ipagpahulay, prinsipyo na gina sa adlaw ipagpahulay kining Isaiah 58 bersikulo 13. Nag-ingon diri igsoon. Akong basahon. Kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw nga igpapahulay gikan sa pagbuhat sa imong kalipayan sa akong adlaw nga balaan ug sa pagtawag sa adlaw nga igpapahulay nga usa ka kahimutan ug sa balaan ni Jehova nga halandon ug mapasidungog ka niini nga walay pagbuhat sa imong kagalingon nga paagi ni mangita sa imong kagalingon nga kalipayan. So imong kagalingon paagi, imong kagalingon kalipayan, dapat dili nato buhaton sa panahon sa adlaw pagpahulay tungod kay ang adlaw pagpahulay igsoon balaan, gipanalanginan o gipahulayan sa Dios ug kini nahimong timaan siyang katawhan. Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12 ug 20. So ang ako lang ampos Ginoo unya kanang gingon bitaw sa Mateo 6:33 ato nang buhaton, seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Og niya sab dinhi si Yanix Kiamko sa Japan, no? Maayong hapon nato diha Brad Yanix diha sa Japan. Niya sab dinhi si Jonathan Fronteras, I don't know kinsa ning nasa ko na ilan nga Jonathan dinhi sa Cagayan City pero kay didto man sa abroad. Pastor, maayong hapon, si Jonathan Fronteras ni na ako'y pangutana, Pastor, sa Revelation 21 verse 1. Kanang word nga si nagpasabot ba nga walay dagat sa new heaven o new earth? Ang ikaduha nako nga pangutana, Pastor, na makita sa Joshua chapter 5 verse 14 o 15, nagpasabot ba ni nga pwede mag-ampo sa anghel? Bueno, ato ning tagsa-tagsaon sa pagtubag. I don't know kung ako ni siya nga matagaan og husay karon nga first portion, pero tuo ko makabsenta sa panahon kay gamay naman, pero sa second portion ato ni siya dungagan sa tubag. Unang tubag dinhi sa Revelation chapter 21 verse 1, adunay gipahayag ang balaan nga kasulatan dinhi. Nag-ingon diri. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta, kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw na man ug ang dagat wala na. So wala tayong mahimuan na igsoon kay mo manay nahulog nato nga nabasa usay igsoon ang dagat nagasimbolo og separation, no? Ang mamagitang daghan sa ato mga kaigsuonan ni sa Pilipinas na narbaho dito sa Middle East o asang area igsoon, so adunay pagseparar sa matag usa. Nagpasalamat na maganita karon kay grabe ang technology igsoon, adunay gitawag banding gihapon nga mahitabo, bisag dili na physical banding kun dili dinhi piniagi sa Facebook ug uban pa. Pero kaniadto igsoon perting lisura, no? Perting lisura. So mao man ni atong nabasa igsoon og literal kana siya tungod kay literal usab ang gitawag nato og New Jerusalem. So diri ta sa gitawag nato og imong gingon nga Joshua chapter 5, mahitungod sa imong nakita nga dinhi manulunda nga diin, kuyaw sa di nga manulunda kay naa magyusay gitawag nato og gahom nga gitawag sa usa ka title igsoon nga wala gititle sa ubang gitawag natog manulunda. Arita sa chapter 5
verse 14 o 15. Og siya miingon, dili apan ingon nga prinsipe sa panahon sa kasundaluhan ni Jehova mianhi ako karon, og si Josue mihapa sa yuta, og misimba og miingon kaniya, unsa ba ang isulti sa akong agalon alang sa iyang sulugon? Og ang prinsipe sa panahon sa kasundaluhan ni Jehova miingon kang Josue, uhaa ang sapin sa imong tiil, kay ang dapit nga imong gitindugan, yuta nga balaan man, og si Josue nagtuman. Actually, igsoon, daghang passage sa balaang kasulatan na si Jesus Christ gi-refer sa manulunda. Pero ayaw niyo sabta ka ng word nga manulunda, kay sometimes, ang tungod na sa word nga manulunda, na ay pako, tungod kay na orient kita sa mga gitawag na tog mga balasahon. Actually, ang word nga manulunda igsoon, nagpasabot ka na siya og messenger. Example, Exodus Kapitulo 32, versikulo 3, no? Atong tanaan kung wala ba kumasayop ani nga area. O si Aaron miingon kanila, panagtangan ninyo ang Arius, bulawan, okay, 33:2. Okay, kung wala ko. Og ako magpadala sa unahan mo og usak ka manulunda, og papahawaon ko ang kananon, og ang amrianhon, og ang ngitihanhon, og ang Persianon o Gibeanon, imo makita din igsoon nga kung imong huruton sa pagbasa, ang gisgutan dinhi nga word nga manulunda, it is a messenger, no? Gani ang tao pwede sa tawgon og manulunda or messenger. Pero kanang word nga manulunda nga dili pakan kanang duha man ka klaseng manulunda igsoon, ang spirit nga manulunda og ang gitawag og word nga messenger nga manulunda. Bisag sa Greek word na anghelos, sa Hebrew word is malak. Buino igsoon ka nakabsan kita sa ato nga panahon, mobalik kita karon tunto dungaga nato ning tubag, ayaw mo gawa. Balik kita mga pinangga. O ang ato nga niya dinhi si Minda Jones. Good evening, Pastor, watching from Australia. Niya dinhi si Shea Barry Vilyasis Ricania. Mayong hapong, Pastor Chris, nakaabot jud ko. Niya dinhi si Clyde Clint Berido Joint. Niya dinhi si Ed Lasada, watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Niya sab dinhi si Ana Junichi. Hi, Tatay Ed, watching here, Labuyol, Tanggob City. Amping ikaw diha, Tatay Ed, sa Jeddah. Okay? O niyasab din akong pinanggang asawa, si Merfo Guarin ng Bacalares, no? O usab sa among mga kabataan nga nakaroon sa balay, no? Okay, balik ta sa gipangutana sa Joshua. Now, igsoon, ingani, ato'y padayon. Na yung mga instances din is wala ang kasulatan nga ang word nga malak or angelos ga-refer sa gitawag natog messenger. Matao man na siya o dili, no? O naisad tong nagitawag natog angel nga mga spirit ng mga gikan sa langit. Now kini siya igsuon nga gitawag og messenger. Kung imong tun-an pag-ayo ni, wala tay laing makit-an didto sa langit, imo gyud siyang mapugos nga si Jesus Christ ni. Nabiruan, dili giingon nga siya sa gitawag nga prinsipe. Ngayon, og siya miingon, dili apan ingon nga prinsipe sa panon sa kasundaluhan. Gitawag siya prinsipe. Bantayan ninyo, kay si Jesus Christ usab, gitawag usab siya prinsipe. Atong tanawon, Daniel Kapitulo 8. Atong i-check, no? Kung wala ko masayop nini nga verse nga atong gideklarar. Okay, Daniel Kapitulo 8, versikulo 27, mantingali na eh. Okay? Okay, niya, 25. O gumikan sa iyang paagi, iyang pauswagon ang mga paglimbong diya sa iyang kamot, og siya magpadako
sa iyang kugalingon sulod sa iyang kasing-kasing ug sa ilang gitawag og kakulang sa pagmaingon daghan ang iyang mapatay. Siya usab mitindog batok sa prinsipe sa mga prinsipe apan mabunggo. So imo makita igsoon, daan nagisgutan din ni igsoon nga nay gitawag nato nga prinsipe sa mga prinsipe nga kaaway sa yawa. Kung imo tan-awon din ni igsoon sa bersikulo kapitulo 9, bersikulo 26, okay? Og sa tapos ang kanunam og duha ka semana, ang Mesiyas, kinsa ni Jesus Christ, ang Mesiyas pagkapatyon og siya walay bisan unsa og ang katawhan sa lain prinsipe nga moanha maoy mo gubaboy no natay color ato sa dawato atong color igsoon. Okay, color, go ahead, palihog. Basta may hapon. Maayong hapon usab nimo diha kay igsoon. Ang akong pagkutama ni Pastor, kung magpasa sa Ezekiel 18:20. Ezekiel 18:20. Okay, mahitungod sa sala. Okay, atong basahon ang Ezekiel 18:20 nga gipadik atong gipabasa no. 18:20 may tungod sa sala. Nagyon diri ang 18:20. Ang kalag nga makasala kini mamatay, ang anak dili magapas-an sa kasalanan sa amahan, ni ang amahan magapas-an sa kasalanan sa anak. Ang pagkamatarong sa matarong anha kaniya og ang pagkadautan sa dautan anha kaniya. Unsa may imong pangutana igsoon? Ang pangutana ni Pastor, mahitungod ni David. Mahitungod sa? Mahitungod ni Salmista David. Okay, Sa diha nakasala si David, tak sila ni Bathsheba. Unya, nga naman, ang iya mga anak mo nagpasan sa kasalanan ni David, na mo ano namatay. Naabatay mabasa igsoon nga ang anak ni David nagpas-an sa kasalanan sa iyang amahan or ang resulta sa sala sa iyang amahan. Lahi man ang word nga resulta sa sala sa amahan o ang sala sa amahan gipastaan. For example, usa ka babay, okay? Buros. Unya iyang gi-attempt kuhaon ang bata pinaagi sa pagtumar og daghan tambal. Wala makuha ang bata. Gianak ang bata na ay defect sa iyang lawas. Ang bata walay sala sa gihimo sa inahan, pero ang bata nag-antos sa resulta sa sala sa inahan. So sa kaso usab ni David, ang anak mo'y nag-antos sa resulta sa sala sa iyang amahan. So dili gyud ang amaha, dili gyud ang anak mo'y salan or nakapanunod sa sala sa amahan. Kay wa man tay mabasa dinhi igsoon nga ang sala sa amahan pas-anon sa anak, kundili ang gingon ang sala sa amahan dili pas-anon sa anak. Padayon igsoon sa imong pangutana. Ang ibutan lagi diri nga ang anak dili magapas-an sa kasalanan sa amahan. Yes, tunod na. Ni ang amahan magapas-an sa kasalanan sa anak. Yes, tunod na siya. Kung ngano man sa sala ni David, ang anak mo nagpas-an sa iyang kasalanan. Asa man nato nabasa igsoon nga ang sala ni David napas-an sa anak ni David? Wala man ko kabasaan na. Ha? Sa iyang kamatayon, hindi siya nagpas-an sa sala siyang amahan. Ang resulta lagi sa sala ni David, may resulta sa kamatayon sa anak. Okay? Pero dili kay ang sala ni David napasa sa anak. Lahi man ang word nga ang sala napasa sa anak o ang resulta sala, may resulta sa kamatayon. Para nangingon ba nga ang sala sa usa ka tawo misulod sa kalibutan o ang tanan tawo nakasala na ay kamatayon. So meaning to say, adunay gitawag nato igsuon nga resulta sa pagpakasala. Dili kay ang sala napasa sa anak. Kanang giingon bitaw sa gitawag nato og unang Korinto igsuon nga pinagi sa usa ka tawo misulod, pinagi sa usa ka tawo ang sala misulod. Unya misulod sa tibuok kalibutan ang sala. Sa ato paigsuon, aduna natin tendensya nga kita mahulog sa pagpakasala. Pero dili ingon nga ang sala ni Adan, sala usab nimo. Nganong masala man ang sala ni Adan, masala nimo nga wala man kadidto anang panahon na. Ingon diha ang unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4, ang sala mo'y paglapas sa sugo. So sa ato pa, ang bata kung wala siya nakalapas sa sugo sa usa ka specific na sugo, dili to niya masala. So ang sala sa amahan dili mapasa sa anak, pero ang resulta sa sala mooy mapasa sa imong mga generasyon. Kung pananglitan ikaw adunay bisyo o sa bisyo sa inahan
napasa ang iyang resulta nga diin adunay defect ang bata. Dili kay ang bata nakasala, kundi ang inahan. Pero tungod sa sala sa inahan, ning resulta naapektuhan ang bata physically. Para Nixon. O kaya ako ibargo kung basta pagpato kay ang kalag na makasala kini mamatay. O ang kalag na makasala kini mamatay. Sa to pa namatay ang bata, siya mo nakasala. Kanang word nga sa ato pa imo na ng conclusion Nixon. Dili lang nato ubot nga conclusion. Okay? Para Nixon. Sige. Ako na lang sa pato, sa pagkakaroon. Dagan salamat, Igson, no? Kanang word nga sa ato pa, wala na sa Biblia, Igson, imo na siyang conclusion. But na to ihatag sa publiko, Igson, nga ingani ang gisulti sa balang kasulatan. Example, si Adan ug si Iba, nikaon sa bunga, sa pagila sa maig dautan, nakasala sila. Lugar, kato si Abel ug si Cain, nakasala sama sa sala ni Adan ug ni Iba. Wala. Nga naman, tungod kay dili man sila mo'y nagpakasala ato. Unang Juan, at subong ko, unang Juan 3:4, ang sala mo'y paglapas sa sugo. Pero, tungod sa sala nga gibuhat ni Adan og ni Iba, kita adunay defect sa atong kagalingon. Adunay tendensiya nga kita makasala tungod na sa hulog nga kinaiya. Pero ang sala sa ni Adan og ni Iba, wala na itong mapasa. Kay kung mapasa igsuon mo na theology sa Roman Catholic, mao bitong adunay gitawag nga bata bautismuhan, kay siya hinluan pinaagi sa bautismo ang sala nga panulundon. Na kung ato na siyang dawaton ang sala nga panulundon, mo resulta nga sa Exodus 18:20 magka-konflikto ang atong presentation. Nga naman, ang Biblia nagingon, ang sala sa amahan dili pagapasanon sa anak, ang sala sa anak dili pagapasanon sa amahan. Sa ibot pasabot kung ama nakapatay, ang anak nakapatay sad, dili na siya mao-igsoon. Kung dili, adunay gitawag nato consequence nga mahitabo nga mapasa sa ato nga gitawag nato generation. Bueno, dengan salamat niya na igsoon sa imo nga pangutana. Niya dinhi si Ed Lasada, yes. Niya dinhi si Noel Donaire Selmaro, okay? Niya sab dinhi si Ed Lasada. Niya sa dinhi si Val Bendong Aragon. Hello Pastor, watching from Baybay Liti. O may hapon usab liha ni Pastor Di Asis, no? Sa ato nga kauban nga kanhi dinhi sa Masteral, naka-eskwela siya dinhi niya nako diri na sign o niya dinhi mi nagkamit. Salamat niya na Pastor. Niya dinhi si Lloyd Carbon Lorito, niya dinhi si Juliet Pachio Daang. Good afternoon Pastor, happy viewing. Niya dinhi si Ate Cherry, salamat kayo Pastor sa imong tubag. Si Cherilyn Canyete di ay ko naa sa Cyprus Pastor from SDA Labuyo, Tanggob City, Misamis Occidental. So maayong hapon nimo diha Sister Cherry. Niya sabi ni si Vincent Nicole. Hello Pastor, watching from Askelon, Israel. Niya dinhi si Noel Donaire Selmaro. Pastor, akong pangutana unsay but ipasabot ani sa Genesis 9:3. Gibutang man diri nga ang tanan nga mananap makaon og ngano naa may bawal nga baboy nga tanan. Actually, igsoon kabasag kag word nga tanan igsuon. Imong tan-awon ang context. Ang context igsuon naa sa immediate context og naa sa gitawag natong larger context. Kung yung kag larger context igsuon, imo na siyang tan-awon ang ubang nga kapitulo aron dili magka-konflikto. So ang word nga tanan igsuon nag-refer didto sa gitugot. Pero miyong gikaog nga tanan unya gi-refer sa wala na itugot lahi na sa nga istorya aton tan-awon igsuon. Ang imong bersikulo dinhiman sa Genesis kapitulo 9 sa bersikulo 3 nagingon dinhi sa 9:3. Ang tanang butang nga nagalihok nga buhi mahimong kalanon alang kaninyo ingon sa mga utanon og sa balili gihatag ko kaninyo ang tanan. So naghatag example ingon sa utanon. Simpre naglihok na ang utan kay nga naman gatubo baya na siya. Okay? Now, kung tanan na to ang larger context igsuon, atong masabot igsuon nga ni ay mga punto dinhi nga dili sad ipakaon sa Ginoo. 9:3 man eh. So sa ato pa atong tan-aw ng before nga bersikulo ni ana. 9 arita sa city. Genesis City nagingon. Sa tanan nga mananap nga mahinlo kumaha ka og pinagpito ang laki og ang iyang bayi. Ug ang mananap nga mahugaw tinagurha
laki og iyang bayi. So imo makita nga gideklarar na dinhi nga nay mananap nga mahugaw. Kung gikaon nila tong mahugaw, ang isa lang di na budaghan. Panaytang baboy. Pares man siya, bayig laki kay duha man. So kung gaunon nung laki, di na budaghan ang baboy nga bayi, no? Buno natay color atong dawaton ang ikaduha natong color. Nako tama ba? Padayon, Nigson. Ato makita sa Bible na ni Kristo. Kana ni Dios nga sa Bible mga ang Ginoo na ito na. Hinahinaya igsoon pag sulti kay mura og putol-putol ang imong signal. Okay? Ibalik ko no ang imong pangutana palihog. Kay ingon man gud sa Kristo nga ako ra daw si Kristo. Di na ko magit igsoon. Mo putol ang imong kuan, imong signal. Padayon igsoon. Dili kay maklaro ba? O subli usay mo dako, usay mo gamay ang imong tingog. Pastor? Ayaw lang ipa-loudspeak igsoon ang imong kuan, ang imong monitor. Palihog ayaw ipa-loudspeak. Paminaw lang sa imong nga cellphone. Go, padayon. Pwede na, Pastor? Okay na. Go. Ang utana ko ba, asa makita sa Bible nga ang Ginoo na ito ka persona kay ingon magad sa Iglesia ni Cristo, di magad sa Kristo, Espiritu. Okay, asa makita sa Bible nga ang Ginoo na ay tulo ka persona? Mao ba na imong pangutana? Kay diha sa unsa to nga sunod nimo nga premise? Kay ingon magad sa mga Iglesia ni Cristo nang o kinay Kristo ang ilaha, tao daw si Kristo. Okay, so nasabtan ako igsoon, no? Ato lang tagsa-tagsaon. Pwede ka makabalik pangutana. Ako sa nang tubagon. Una nga pangutana, asa mabasa sa Biblia nga ang Ginoo adunay tulo ka persona. So nagtuo ko ang word nga Ginoo nga imong ginirefer mao ang Dios. Kay ang word nga Ginoo gikan sa Hebrew word nga Adonai. Unya ang word nga Adonai ma-refer usab dito sa Dios. So sa ato pa asa mabasa nga ang Dios adunay tulo ka persona. Kanang word nga tulo ka persona igsuon sa isa ka pagka-Dios, di nato na mabasa litra por litra. Di sa nato mabasa nga ang Dios walay tulo ka persona. Wasan na nato na mabasa so sa ato pa tablan yan ang duha. Pero atong mapamatud-an, okay? Atong unahon sa pagbasa ang mao nga punto. Genesis Kapitulo 1, versikulo 26, nag-ingon ang Genesis 1:26. Og miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Pag-ingon dihag buhaton nato, kanang word nga nato, plural na siya. Sama sa atong, kanang word nga atong, plural na siya. Sa English, let us make man in our own image. Ang word nga as, plural na siya. Kanang word nga our, plural gyapon na siya. So sa ato pa, ang nagbuhat sa tao, sobra sa isa. Okay? Now, nganong moingon kita nga adunay tulo, tungod kay kung imong basahon ang mga konteksto diri sa creation, no? Say for example, mudagan ta sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 3. Aton tanawon. Pinya, lakto dayon sa 14. Tagsa-tagsaon na to. Arita kang Christ. Okay? Dili sa kang Christ nagingon. Atong basahon. Sa sinugdan mao ang pulong, og ang pulong uban sa Dios, og Dios ang pulong. Okay? So, nag-ingon diri igsoon nga sa sinugdan naa ang pulong. Ug ang pulong uban sa Dios. So kanang word nga uban meaning duha sila. Dili man ka moingog isara unya uban lang gyapon imong gamiton. Unya nag-ingon ni og ang pulong Dios. Okay? So ato masabot nga ang iyang kuyog ang amahan. Unya kining pulong sa bersikulo 14 nagingon, og ang pulong nahimong tao og ipon kanamo mipuyo siya puno. So ang pulong nahimong tao. So sumunta kay wa may lain nga matudlo nato diri
nga nahimong tao nga mao si Jesus Christ. Kung atong kumplituhon igsoon, sa sinugdan mao na si Kristo, og si Kristo uban sa Dios, og Dios si Kristo. Nganong mingon tag si Kristo ni kay sa bersikulo 14, si Christ may gipasabot niya na. So atong na-establish dugang nga bersikulo ang ana nga ikaw nalang magbasa, Kolosas kapitulo 1 bersikulo 14, 15 og 16. So atong na-prove na si Christ nagbuhat sa tanan butang. So therefore imo makita apil diri ang tao sa gitawag natog tanan butang. Ikatulo. Sa Henesis 1 bersikulo 2, imo makita dinhi sugutas 1. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit og ang yuta. Og ang yuta awaaw og walay sulod. Og ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sa kahiladman og ang Espiritu sa Dios naglihok. So naghisgot igsuon nga ato na pamutudo na si Kristo, unya naghisgot sa diha og ang Espiritu sa Dios naglihok. So imo makita dito sa Creation Week sa chapter 1 sa Genesis naa ang Holy Spirit sa katubigan. Og kung imong tan-awon ang Job kapitulo 33 bersikulo 2 nagingon, ang Espiritu sa Dios nagbuhat kanako. You see? Ang Espiritu sa Dios nagbuhat kanako. Wala na tay makita kay ang uban ila may ignon nga kana manggong sa Genesis 1:26 ang kuyog sa Dios ang manulunda. Igsoon, huruton na itong basa ang kapitulo 1 og 2, wa tay mabasa nga manulunda diha. Ikaduha, nga punto mo ni, ang manulunda dili kabalo mo himo og tao. Nganong mangimitar man ang Dios og usa ka tao, usa ka manulunda nga di man kabalo mo himong tao. So ang iyang ibitahon katong kabalo mo buhat og tao ug atong napamatud-an 1:1 ngadto sa 3 Lactus 14 Kolosas 1 14 ngadto 17 nga diin si Kristo nagbuhat sa kalibutan. Ato sang napamatud-an nga ang Espiritu diha sa Henesis kapitulo 1 sa mga katubigan o gibasa nato ang Job nga diin ang Espiritu mo'y nagbuhat kaniya. Mauna nga kung imong tan-awon ang Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 nag-ingon si Jesus Christ usa kini kasugo. Panglakaw kamo sa tibok nga kalibutan, himo ang tinun-an, og bautismoy sila sa ngalan sa Amahan, isa. Sa Anak, 2. Sa Espiritu, 3. So imo makita, adunay 3 ka mga authority nga naa kana sa langit karon. Og mabasa nato nga ang Amahan Dios, Galacia 1, mabasa sa nato si Kristo Dios, Roman 9:5, Tito 2:13, mabasa sa nato nga ang Espiritu Dios, buhat 5:3 ngadto 4. So, usa ka Dios sa 3 ka persona. Ang Anak Dios, okay? Ang Espiritu Dios, ang Amahan Dios. Usa ka Dios sa 3 ka persona. Murabag, usa ka bulawan, gitunaw na siya, adunay 3 ka singsing. 3 ka singsing sa usa ka bulawan. Example lang na igsoon. Balik ka ni mo igsoon kung adunay kay follow up. Padayon, palihog. Go. Okay? Murag nawala na ka. Anyway, salamat igsoon sa imong pagpanawag, no? Niya sa dinhi si Brother Anton Golben, ikaduha unsay buot ipasabot. Tingali na siya pirmirong pangutana ni. Akong pangitaon, Mother Anton. Ikaduha unsay buot pasabot sa giingon sa Bible nga atong murag sunod ni siya. Arato, okay, nyarang primero. Pastor, mayong hapon, may pangutanan lang ako, asa ang Dios sa wala pa gibuhat ang langit o yuta. Okay? Dagan salamat niya Nigson. First, ato sang basahon ang Salmo 90, versikulo 2. Naging Nigson. 90, versikulo 2. Sa wala pa patunghaa ang kabukiran, og ang yuta, og ang kalibutan, nga imong gihimo, bisan gikan sa walay sinugdan, ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios gihapon. So imo nakita igsoon, bisan pa wa patunghaa, minang wa pa buhata igsoon, diha na ang Dios. Ang imo pangutana asa ang Dios igsoon. Ingani nga punto, ang Dios igsoon is omnipresence. Bisag asa, bisag asa. Gani, usa ka pamatuod na kanang Mateo kapitulo 18:20. Ang 18:20 ningog, kung adunay maghisgot sa akong ngalan, na akos taliwala. Kung gisgutan siya sa Pilipinas, si Christ naas taliwala.
Kung gisgutan siya sa Amerika, si Christ na as taliwala. Kung gisgutan siya sa Russia, si Christ na as taliwala. Kung si Jesus siya gisgutan sa langit, si Christ to kay ang Dios omnipresence. Maunay mga quality or kalidad sa usa ka Dios na as sa tanan, makagagahom sa tanan. Gitawag nato og walay sinugdanan, walay katapusan. So imo makita igsoon, di nimo malimit ang usa ka Dios sa usa ka place. Kay kung imo siyang ilimit igsoon, dili na siya Dios. Mabita tong naay nangutana, nakoy nabasa nga libro nga elementary pa ko ani nya wala pay high school, wala pay internet kani adto igsoon nga gipangutana diha kung mahitungod sa kalibutan, mahitungod sa Dios sa pagbuhat sa kalibutan. Ingani mangod mga pinangga. Kung magbuhat ka og computer, asa ka? Nakasulod sa computer o gawas computer? Nakasgawas sa computer. Maghimo kag radyo, nakasulod sa computer, nakasgawas sa computer. 5 minutes ang nabilin. Nakasgawas sa computer. Sa dihang ang Dios nagbuhat sa universo, sa langit, sa yuta, o guban pa, asa ang Dios? Imo makita nga gawa sa universo. O asa man ang gawa sa universo? Atong basahon. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 3 o 12. Mao ni ang gipahayag sa balaan nga kasulatan. Okay? 12. Dusta sugod. Nakaila ako og tao nga anaa kang Kristo nga napulog 4 ka tuig na karon gisakgaw dala ngadto sa ikatulong langit. Asa gidala? Ikatulong langit. Kung diha ba siya sulod sa lawas o gawas, wala ako masayod. Tres. Og ako nasayod nga kinintawhan naggisakgaw dala sa paraiso. So ang ikatulong langit igsoon tuad didto ang paraiso. Atong nabuan ang permirong langit, kinitawag nato og atmospheric heaven. Genesis Kapitulo 1, gibuhat ang langit, naa diha ang mga langgam, that is first heaven. Og sa Psalms chapter 8 verse 3 and 4, mao na gitawag nato second heaven nga naa gipamalandong ko ang imong kalangitan, ang bituon, ang adlaw. So that is starry heaven. Og ang ikatulo gitawag og heaven sa tanang mga heavens. Og mao ni ikatulo nga langit. So sa dihan nga gibuhat ang universo, ang first heaven nato og ang second heaven nga mao ang starry heaven, ang Dios to sa ikatulong langit og asa na wala kita nahibalo. Kay mismo gani si Pablo igsuon, igo ra man niya nakita sa usa ka pananahon, pero gihulagway niya og ikatulong nga langit. So pag-ingon asa ang Ginoo, kung magbuhat kag computer, nakasulod sa computer, wala nakasagawa sa computer. Kung magbuhat kag radyo, nakasulod sa radyo, wala nakasagawa sa radyo. Sa diyang gibuhat ang langit ug ang yuta, asa siya? Wala siya dito sa langit ug yuta sa panahon sa pagbuhat. Kay nganuman, God is everywhere. Bisag asa ang Dios igsoon, nahibalo siya sa tanan, that is Dios. So dili nato malimit Brother Anton Golben ang gitawag nato og Dios. Okay? Daghang salamat niya na, no? Niya dinhi si Nis Onde. Na ikaduha nga pangutanan ni Anton Golben dire, ikaduha unsay buot pasabot sa giingon sa Bible nga layuan ang tanang tao nga ang gininhawa gikan sa buslot sa ilong. Igsoon mas maayo mo hatag ka og bersikulo aron mapasabot nato ang bersikulo kay sometimes igsoon ang atong gideklarar basig wala na didto o nay nadugang o nabay nakuha. Importante ang bersikulo igsoon nga imong ikahatag aron ato mapasabot. Niya sa din si Eljon Nakano Rasunable, na din si Sherwin Sukaahi, niya sab din si Eljon na kay matupan ni Eljon, maayong hapon pastor, God bless, watching from Korea, Japan, no? Daghang salamat usab sa pagsunod sa ato nga programa mga pinangga. So naa din si Harold Kim Bermudez o Dani, naa din si Cherry Blom, naa din si Jobet Comeling, naa din si Mac Jim Faraway, naa din si Asheba Libana, naa din si Ana Junichi, naa din si Nairon Basaya, Doc Marlene Manungay, 2 minutos ang nabilin. Niya sa din ato na lang i-consume sa atong pagbasa sa naa dire. Naa din si Paul Sai, naa din si D. Manuel Kahokon, naa din usab din si gitawag nato og Doc Chen Maghinay Kano, og niya usab din si ano yung ba nga wala, okay, Rochelle Gabotero, Sheba Libana, gitawag Melvin Wahing Sikena, diya din si Elsie Bunda o guban og si Ronald Pleños usab og si Joby MacLife na po ni. Bunigson wala man ginato do natiwas pa tubag tong isa nato kapangutana tungod kay nagsunod-sunod natong caller plus ato sang gi-interpret ang naa dinhi sa Facebook nga mga pangutana.
So, dagan salamat Marcos Antonio Sam sa imong pagpangutana. Nalipay ko nga nagduha usab kat dinhi sa ato nga pangutana, Pastor. Bueno, ako nang kalipay ang pagserbisyo usab, labi na sa atong mga kadagkuan sa union o hinumdumin ninyo nga ang ato nga mga kadagkuan nagampo alang kaninyo. Bueno, dinhi lamang sa Hope Channel Cagayan de Oro City, sa ngalan sa among station manager o sa gitawag na communication director o sa media ministry director dito sa division, kini lamang si Pastor Chris Macalares Mingon. Siya nang pakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan mo re angay mga buhi. God bless sa tanan, magamputa. Dagan salamat o Dios sa imong pakiguban, dagan salamat sa imong gugmag panalangin, among gikalipay ang imong pagkuyog sa matag usa kanamo. Lord, ako nagaampo pinasahi alang sa mga OFW nga nas na kanilaing lugar sa tibuok nga kalibutan. Panalangini ang ilang kamot nga diin makasuporta sila sa ilang pamilya dinhi balik sa Pilipinas og tagayusab og kasiguruhan ang ilang mga pamilya sa panglawas og usab sa ilang nga financial. Maingon usab sa nagbalatian sa kanilaing lugar, ikaw magaduaw og magahatag og panalangin sa tambal nga among ginatumar. Tuguting nga ikaw magapanalangin sa tanan krus sa Hope Channel. Among nagipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Agay, maraglapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala! Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang natural remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa shitis-shitos ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka.